ngano na aman uban iglesia ilang tawag sa ilang pastor is apostol. Okay, daghang salamat na igsoon. Ginimgod sa Biblia igsoon na may daghang mga term din. For example, na ay elder, na ay deacon, na ay pastor, na ay apostles. Now, arita sa word nga pastor. Ang word nga pastor igsoon gikan sa word nga poemen. Ang poemen igsoon kausaran ag isgutan sa Episo kapitulo 4 bersikulo 1. Ug nagpasabot usab ang mga og pastor. Nasay gitawag igsuon nga gitawag nato og elder dinhi sa balaang kasulatan. Nga gitawag nato og presbyteros. Kanang word nga presbyteros gitranslate into elder, makaplagan nato sa Titus chapter 1 verse 5. Og nasay gitawag nato igsuon nga episkopos, no? Makita nato igsuon dinhi sa Tito kapitulo 1 dinhi bersikulo gitawag nato og city nga nagpasabot ana og bishop. Now, kining word nga apostolos or apostle igsoon, meaning pinadala. So, kung ikaw, pastor, gitawag, gipadala ka, pwede sa katawgon og apostle, gitawag pinadala. Okay? Pero usually igsoon, wala naman ta mag-ingon anang word nga apostle. Tanan nga mga pastor igsoon, mga pinadala magina siya. So, aron dili ka malibog, wala problema, tawagan lang siya o gitawag na to og pastor. Okay, daghang salamat niya na. 0975-6050-293. Good PM. Pastor, explain ko sa Genesis chapter 6, verse 2. Salamat from Bukidnon. Mahitungod aning mga higanti tingali iyang gignon. Actually, gwapon tag magbuhat kag pangutana kay kung mo explain ko ani, Biblia ra manggihapon ang akong gamiton. Pero kani imong pangutana nga sa pagkaila sa mga anak sa lalaki sa Dios nga ang anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Unsa may problema ni? Wa gyud ko nagproblema ni igsoon. Gawas kung imong isinayop og interpretar. Para sa usa ka pundok igsoon nga nag-interpret niini. Adunay pundok nag-interpret niini nga kining word nga anak sa Dios, mga manulunda kuno ni o kining gitawag mga tao nga anak sa tao, mga tao ni siya. So ang tao ug ang manulunda nakigminyo unya kung imong tiuson sa pagbasa ni produce kuno og gitawag natog mga higanti. Bag-o ra baya nako gibasa igsuon ang Mateo 22 bersikulo 30. Ang manulunda igsuon dili managpangasawa, dili sad managpamana, dili sila mudagan igsuon. So kung imong pugson nga ang manulunda nangasawa og tao unya nanganak mo sumpaki siya, mo contradict siya sa kamatuoran sa Mateo 22 bersikulo 30 nga ang manulunda dili managpangasawa. So imo makita igsoon, wala na dili ang word man gud igsoon anak sa Dios, duha ka application niya na. Pwede ma-refer sa manulunda, sumala sa Hub o ma-refer usab sa tao, sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Sa tanang mutuo, sa tanang mudawat, mahimo siyang anak sa Dios. So therefore, ang tao pwede siya anak sa Dios. Kaning word nga anak sa Dios nangasawa sa anak sa tao, meaning to say, kanang anak sa Dios mga believer na siya igsoon. Usually sa mga tao nga wala nagtuo sa Dios, gitawag siya mga anak sa tao. Pero sa mga anak sa tiro, anak sa mga tao, naratid sa Ezekiel kapitulo 28, imo makita igsoon nga ang word nga anak sa tao, ma-refer usab sa mga taong unbeliever. So pa yung anak sa Dios nangasawa sa anak sa tao, meaning to say mga believer nangasawa sa mga unbeliever. Okay, imo makita o kining word nato igsuon nga ni produce og gitawag nato og mga higanti igsuon, dili ni higanti igsuon nga sa atong hibuan nga mas nagpareha kadagko sa building, tag-as nga building. Ang word nga higanti igsuon, kung imo ni siyang tan-awon ang gitawag Hebrew word ani igsuon, gitawag ni siya og nipel. Ang word nga nipel meaning tyrant. Okay? Usahay gi-translate nila og giant. Pero nay usa ka word nga meaning nga tyrant. So meaning ano nila kwa ang word nga tyrant? Kaysa imong isakripisyo ang translation nga mobangga didto sa Mateo 22 bersikulo 30 nga ang manulunda dili managpamana og dili managpangasawa. So dagan salamat niya na igsoon niya na nga imong pangutana.